Genesis, versikulo 3, kapitulo 1, ngadto sa 24. Isupak sa Dios ang tao. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutanas bitin ang babayi. Gidid-an ba diay kamo sa Dios pagkaong sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi. Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gididan kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supako namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin. Dili tinuod nga mamatay kamo. Isulti kini sa Dios kaninyo. Kay nasayod manggod siya, nga kung mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan, ug may sama kamo kaniya, nga nasayod, unsay maayo, ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babayi, nga ang maong kahoy, maanindot kaayo, ug laming kanon, ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon. Mikuha siya bunga, ug ikaon niya kini. Unya, gihatagan niya ang iyang bana ug bikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo ay sila. Busa naghimo sila mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoy igira aron itabon sa ilang lawas. Sa pagkasawom-sawom na, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman ug mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babayi nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi. Nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag. Gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Mipahamtang og silot ang Dios. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin. Tungod diini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluhan. Sukad karon magkamang ka na, pinaagi sa imong tiyan. Ug magkaon ka nag-abot sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kung magdinumtanay ikaw ug ang babayi. Mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ug miingon siya sa babayi. Dugangan ko ang imong karisdanan, inig panamkon nimo. Ug ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo. Apan bisan pa niini, mangandoy ka gihapon sa imong bana. Ug siya mao magbuot kanimo. Unya miingon siya kang Adan. Sanglit nagpadani ka man sa imong asawa, ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo. Patinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi, una pa kini mohatag ug igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampini ug mga sagbot alang kanimo, ug mapugos ka pagkaog tanom sa kalasangan. Magpatulo ka sa singot ug maghago pag-ayo, una pa mohatag kanimong abot ang yuta, hangtod mobalik ka sa yuta nga gigikanan mo. Hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka pauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva ug mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila.
Si Adan ug si Eva gipapahawa sa tanaman. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tawo nahisama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dautan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Sa mipahawa na ang tawo, gibutangan sa Dios ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaag ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi.